Ngalagad sa atong parokya, labi na sa ato ang kuraparuko nga ato pa sa tinipong bansa sa Amerika, Father Ervin, nayang mami ani, Ma'am Polly. Ingon man usab sa atong parish administrator, Father Ruel Pangan, sa atong kaabag nga pari sa parokya usab, Father Lito Clement. Nindot ni kay mura ning reunion karon. Ni apo dinhi ang ubang mga kaparian, ang kanhi nato mga kura paroko na si Father Ondoy Salas, si Father Linuel Canizares, og ni apo dinhi ang atong isuong pare nga retired Chief Chaplain sa Philippine Air Force, si General Raul Sinio, Father Raul nga gikan pa who came all the way from Ireland. Unya pagtahod usab nako sa atong mga opisyalis sa atong lungsod. Akong pagtahod sa akong igagaw nga amahan sa atong lungsod, Mayor Arvin, Mayor Ivin, uban sa iyang kapikas, ang gwapa niyang kapikas, atong First Lady sa lungsod, Ati Bebet, sa atong Vice Mayor, nga akong friend sa Facebook, nga salamat Vice sa mga makadasig nga comment. Ang Vice Mayor Rudy Oy, mga kagawad, mga lumilihok sa atong pangagamhanang lokal, mga opisyalis sa PPC o sa PFC, mga unsa pa man na dinhi, ang atong mga kamadrihan, katawhan sa Dios o uban pa patanawon day kuno ko sa kamera ano hadlo ka man kitang tanan nga namista ga debosyon ga pasidungog ni Senior San Roque atong segunda patron, katawhan sa Dios atong hamili nga lungsod. Good morning ninyong tanan. Viva Senior San Roque, atong hatagan atong segunda patron sa masipang pakpak. Makonsyos maputi ni patanawon tas kamera. Malipay ko kadahigayon nga makamisa dinhi sa Cortes tungod kay ako mga katigulangan taga Cortes, no? Pamilyang Lumaad, pamilyang Ligan o pamilyang Panya. 80% sa dugo nako nga galatay gikan sa Cortes ako mga katiguangan. Mga igsuon, musugot kitag sa dili. Ang sakit og balatian usa sa mga butang nga gikaintapan o gikahadlukan nato. Kasabot pa mo po nga gikaintapan o ana mo kasabot no mga batanon o ana mo kasabot aning punga. Gamito na to ni kay mga matay ta mga tiguang jamon mo gamit aning punga. Gikaintapan, gikahadlukan. Mga batanon no kay ko ano man sabot na kay wadon aning MTV. Father, where makamugo? Father, pakan ako lunch. Uiha oy. Pero mauna man po nang uso ron. Muna giingon sa usa ka medical doctor, ingon sickness or illness is one of the greatest enemies of the human spirit. 90% sa kamatayon sa kalibutan is attributed to sickness. Pipilara man ang mga matay o disgrasya. Pipilara man ang mga matay o mga plane crash, mga vehicular accident. Mas daghan gyud ang mga matay kada adlaw sa sakit o balatian. Balatian. Unya ang sakit o balatian kun mukot-kot na sa atong lawas, dakog impact. Makaluya sa atong kusog, makalusno sa atong lawas, makahunong sa atong naandan nga mga gimbuhaton, og labaw sa tanan kun dili ta mamaayo makanudnod nato ngadto sa lubnganan. Mao bitaw nagmasakitan haan nato na hunahuna di baka ko mamatay. Pero usahay po kini sakit makapaduol nato Ginoo, makapabalik nato. Labi nagmubo na ta ginhawa, hoy Ginoo ko, usaon naman ni Father. Ngana ang sakit. Sa panahon ni Senior San Roque, mas grabe ang mga sakit o balatian nga mutakboy sa katawhan. Kay uso sa panahon ni Senior San Roque ang gitawag sa in English og plague, epidemic, kamatay sa Binisaya pa. Kabantay mo ka na mag-ampo ta sa gusos ni Senior San Roque na i-word nga peste. Makaingon bitaw tag na malikas maning mga GI ani peste batok sa peste.
peste is putsabot na kamatay. Kaysa panahon ni Senyor San Roque, of course, atong panahon na wa pa mahibaw ang mga kagaw, di pa mauso ng laboratory, di pa man uso ng magpa-examine ka, ipa-culture na imong dugo, ipa-culture na imong ihi, damo pa na. Mga sa una og naay mo hugpa nga kamatay, naay mga history, kasaysayan sa history nga inighugpa sa mga sakit nga mananakod, kagaw nga mananakod sa usa ka lungsod, mapuo ang mga tao. Kay ang magalubong karong adlaw, mauna po ilubong ini kaugma. Ingana ang kahimtang kaniadto. Ngano man una, mao to, wa pa mahibawi ang mga kagaw pag-ayo, wa pa study ato. Na ikaduha, poor ang ilang hygiene. Abisan ko kita kini mga tiguang ani kaabot man ta sa gamay pata. Pilar ba ka pamilya ang dihay CR? Kasilyas. Hing katon naman ang nauso na tong purok system o required na sa gobyerno nga naay CR. Maor man to nga murag compulsory na tang CR. Mana ay CR. Kami sa una, so kinaluyan dito sa amo sa ilang gagmay pa mi. Among gahong mura ra jud compost pit. Onja jamoy septic tank. Jamoy baol, lamping ra ibutang. Kabot tilo anak mga tiguang no, saugan og lamping. Uno sahay magabok ang lamping mahilunod pa katong CR ng kalibang, liguon pasiritan ka og kuan kay nahilunod atong CR. Lamping ra guna. Onja tibhaan, no? Tibha maingan anang lamping nga sapsapan tibhaan. Ni adto kamo utong anang tunga. So diretso inigtibugsok sa imong tubo, mo say na tubig mo balik pa na sa imong sampot. Ingana sa unang panahon. Unya madugay kanang tungod anang buho kay mo may dali mo mudaghan kay mo kanunay mahagbungan. Sus kay numdum jud ko ana suguon may sung mama sa una kay hapit na mo abo mo sapo kita sa kanang baba sa gahong tong hugaw nato. Sus taghaan mig pawa og lubi ipasibog tong mga hugaw kay aron ma-distribute sa isig ka kilid. Sus saguat at sibog-sibog ato unsa inighuman katong pawag lubi isugnod na po og nilungag. Magpiti-piti lagi to mong nilungag kay nasiguro to hitai sagol na sunog ato ba. Ingana kaniadto mga tao wa pay consciousness og health, wa pay consciousness og mga health protocols kay wa pa man puto sa ilang panahon. Mao ni kahimtang panahon ni Senyor San Roque. Nakaabot siya padung siya mag-pilgrimage dito sa Roma, sa Eternal City. Nakaagi siya lugar sa Italy, Piacenza, gihugpaan og plague, usa ka kamatay. Dito siya nakahukom nga ihalad nako akong kaugalingon pag-alagad sa mga naigo sa piste. Bisag dato siya. Ang klase sa kagaw atong panahon, kabantay mo, gisininaan mo ni Senyor San Roque. Katong Senyor San Roque nga traditional nga imahen, kada bitong naisamad ana ijang paa, naisamad nga gapuwa. Unsa man ang klasiha sa kagaw kaniadto og mutakboy na sa lawas nila, mukalit og kabuho imong flesh, imong lawas mo open. Unya mukalit og kapuha. Hinighuman mukalit og nangnang. Sabot mo nangnang. Kanang naay nana nga gabasa, mo nay ganangnang. Ganangnang. Inig kanangnang ni ana magtakod-takod to. Magtakod-takod hangtod nga malata ang imong lawas. Mo nang isang imahin na muraga tudlo siya isang tudlo sa paa nga naay samad. Mo na'y kagaw atong panahona. Dawa ta mahibaw karog unsa tong kagawa. Sakit, di lalim. Azo man ta karon arang-arang na ta karon tungod sa advancement sa science o sa medisina. Nga naarang-arang na improve na pod ang atong mga kinabuhi. But atong panahona wala. Kinapaitan ang sakit. Unya kaniadto og masakita unsa may mahitabo, wa may diagnose nga proper. Kabantay mo sa una mamatay ka galit, ingnon ka gihampak sa itom nga hangin. Pero cardiac arrest na turon og di ba heart attack.
og mayelo ka sa una, ingnon naman ka sa una, og giawasan og abdo. Mampuli no? Giawasan kag abdo, mo na tawag sa una. Wata kahibaw nga karon jaundice na ito, or di ba hipa, or unsa din ha. Mo sa una, dihang lulo, manambaw man to ang lulo, niya ka nang mayelo, yung giawasag og abdo, nato sa sinsiyong karaan nga ihumaw og tubig. Sus ipainom anang magpatambaw yung luura una-una sinsiyo sa ipainom katulo sa usang adlaw. Mura yung taon to ilang maabot. Bisa ko kami sa una pangubhon me atong antikiran ay mahagbong bitaw kagadudsan-dudsan kag pawag lubi. Unsa kanang nay ubhon ka kanang bata kag lihukan bitaw taka-adto langason mapugo sa una. Unsa ubhon ang ubong nga di maadto dadon nami atong manghihilot. Unsa sa may buhaton inikhilot mubuga og hukaw ibutang ani mong alimpo kanang dag bitaw nga murag liberty nga gatas na murag kana imong buhok ko manggahi di pa sa kapakaligo og tulong adlaw no sus bali tong hukaw hintapot sa imong unlan yung baho ra bang luwa kay maghunsoy tong manghilot sa una pero mutuo ka maadyo mampor pero munang agwanta ni mong hukaw nga kanang di mabuwag murag pughak og itlog matang. Mauni nakapopular ni Senior San Roque. Kay sa iyahang pagkamatay, wa mahing uli man ni sa ila kay bawa naman ta sa iyang sugilano naaman na sa gosos, wa man siya gidiso naman sa iyang uyuan. Kay wa naman siya mailhi kay natakdan man po ni sa maong kamatay. Pero pagkamatay na niya, kay mo pila edad ni San Roque namatay, 32 years old. Bata pa. Daghang mga santos nga sa zona nga matay. Kana mamatay kag 32 bata pa na kaayo. Pero pagkamatay ni siya nabantog iyang lubong nga nay muduol maadyo sa iyang sakit. So unsa man ang mga maayong hiyas ni Senior San Roque nga atong kapanaminan. Ug maminaw ta sa ebanghelyo nga gibasa ni Father Lito, nindot kaayo haom og tukma sa iyang kinabuhi ug haom usab sa atong hagit isip mga Katoliko. Ingon ang Ginoo gusto kang mahingpit, ihatag ang tanan ngadto sa mga kabos o sunod kanako. Gisalikway ni San Roque ay ang katigayunan nga kalibutanon. Anak man ni gobernador sa Montpellier, France. Dato, but iya nang gi-give up kay aron manghita sa tinuod nga bahandi nga mo'y nakapadato niya diha sa langit ang bahandi pag-atiman sa mga masakiton. Kita usahay ba dya atong tanawon ng mga taong masakiton nga burden? Usahay bitaw, naghan nato usahay mga dabi nagmasakiton atong ugangan, atong mga tiguang, usahay atong ibalinog na sa suok. Itsahan ra maggabi nga bugnaw pa sa simod sa itoy, kay dya muna'y silbi. Pero ang pag-alima dahil masakiton o sa kadalaygon nga buhat, kanang mga masakiton nato makapalangit na nato kung ato silang alimahan. Mug naay mga masakiton adjaw jud in taon pasagde. Kay maun ang hiyas ni Senior San Roque. Unya mga masakiton irritable, dali masuko, dali mahiubos kabantay man ang mga tiguang masakiton nato. Hago lang jud. Labi na ka na makaihi-ihi na, makatai-tai na, jagi angu-angu na perting sa agua jud. Pero maunay dalaygon nga buhat, maunay tinuod nga bahandi nga langit nun. Sama sa gibuhat ni San Roque, gatiman sa mga sakit, mga dunay sakit. Kana lamang tiguang bagi angong masakiton nga bago pa kang gamap sa imong sawog, imong tiles nga sinaw, nakaigit na pud atong lingkuranan. Sa bago pa nimong gipakaon nang ngadyo na pugluto, hago. Pero makapalangit na. Kana bitaw na mga tiguang nakaazo na yun, tag 90 anyo sa kapin, mas saputon bitaw ta usahay, gatunaw, tag insure, sige po tag nyog, nanay, ano sa mo ka mamatay, dyan muna kay classmate, nakalimta naman siguro ka sa Ginoo, kamatay na diha, pero sige po tag tunaw, insure kay, ipainom, no? Pero dito po ko sa katedral nga, gahilo ko ka masakiton diha sa community hospital niya. Tiguang nakaayo, kapila na to siya ma-ICU, onja maulian. So, say kasagi, tawag ko kay hilingan, jagi anoint. Unya diha, nag mga anak, kung mga apo, galibot, ingan ag mga anak,
Ma, lakaw na ma, kay kumplito na may dinhin. Abogado na kuno to sa London, nurse na sa France, tong uban. Nahilo na na mga anak ko, mga apo. Lakaw na ma. Gapijong-pijong man to, agtiguwang. Wa siya kasabot nga, sige, yung lakaw na ma. Hingkalit, pitak buka yung asa man ko padong. Wa kasabot nga pagkamatjo na. Nahilo na tanang mga anak. Ingana, ang dalaygon nga buhat. Mga gapista ta karon ni Senior San Roque, adyaw kalimte ang pag-atiman sa mga masakiton, mga nangaluya og dunay balatian sa lawas og sa kalag. Ikaduha og katapusan. Ang panigingnan ni Senior San Roque nagpahinumdom kanato sa tinuod nga mga hiyas sa kinabuhi. Nga ang tinuod nga bahandi sa kinabuhi labaw pa kay sa bulawan. Labaw pa kay sa atong mga apartment. Labaw pa kay sa atong mga tinigom, sa atong mga ATM, sa ato nga mga credit cards, sa ato nga mga pundo o mga savings. Kaya tinuod nga bahandi na ang pagpuyo o kinabuhi nga matarong, kinabuhi nga dalaygon o kinabuhi nga makapahimuot sa Dios. Usahay masipyat man ta ni anang dapita. Katapusang istorya, dayo sa kapari nga kapakupisal sa mga bata nga nang panahog si Mana Santa. Pagpakumpisal sa pare, haguan ang pare, kaya wag di mahurot ang linya sa mga bata ba? Ya kaya na mga bata pangumpisal nga uban mo pay buot, na bagay ni kumpisal bata grade 5, badal bendisyon niko kay nakasakog panapaw. Hoy Ginoo ko man nanapaw man grade 5 pa man. Ug man nanapaw grade 5 pa man ka. Nanapaw dag lingkod sa isang classmate. Linya na dito. Pagtanaw sa pare sa napabetay confessional box ani, paglili sa pare kay hinglin niya mapog isang convent boy, isang working sa kumbento nga kusog manguha o kolekta, no? Dagot kay pare di anag buang kumpisal na katilaw sa ninhoron. Ni pagluhod sa bata, yung bata bendisyon ko pare kay kon kasala, pamilya sa tingog kay ipon ko silang puso. Ibutang talag tikboy angan ingon ang pare. Tikboy, saa mga kuliktang papel gunsa sa misa nga sinsiyo ra may nabilin. Ikawat na pud nimo. Ingon ag altar boy, di ka madungog fader. Ikusog ag pare, saa mga kuliktang papel nganong sinsiyo ra nahibilin, gikawat na pud nimo. Iyon na pud altar boy, di jud ka madungog fader. Lagot kay pare, ug manong di man madungog kapabungol-bungol jud ka baylo ta. Aron mahibawan sa nahugo ba ka mamakak. Baylo sila ag bata mo dito sud sa kumbisalan o niya ag kanang pari mo dito galuhod. Ingon ag pari sa gawas. Sige istorya ko no. Istorya kay atong tan-aw madungog basug de. Ingon pag bata, "Pader, diha lagi bansi nga gwapa nga taas og buhok sud sa imong kwarto gabi. Kinsa man to?" Iyong pag pari, "Aw di jud ay madungog." Matang maudi ay. So ang panigingnan ni San Roque usa ka hagit pod nato ang atong tinuod nga bahandi nga pangitaon o atong pagatiman sa mga masakiton nga mo'y magpaila sa tinuod nato nga pagka Kristohanon. Viva Senior San Roque!